Istriktong ipatuman sa simbahan sa Mandaue City ang allowable capacity, ilabi na sa misa sa Domingo. Taga-simbahan mihangyo og pagsabot sa publiko. Ang report ni Nico Sereno. Sa mga gates o sa ganghaan pa lang sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City, giplastada na kining pahibaw gikan sa mga otoridad. Tungod kay ubos pa man sa MECQ ang dakbayan, higpitan gyud ang pagtuman sa 10% allowable capacity sulod sa simbahan. Matag Domingo nga mga misa nga maoy daghang manimba, say sintara ka mga tawo ang gitugtan nga makasulod ug makalingkod. 600 unta ang seating capacity sa simbahan. Ano yun? Diha. Dari ang usa niya, diha ang usa. Because at tupod ang usa. Lagi. Yan na may mga youth nga mag-control. Nag-ihap gyud sa tao kung pila ka buo. Matod sa taga-simbahan, matag Domingo gyud ang ilang tutukan kay kun weekdays menos ra ang manimba. Kaniadto 180 ka mga deboto ang gitugtan nga makasulod apan gipaminusan pagyud ngadto na sa 60. Taliwa kini sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Naabta namo sa simbahan kaganiha si Nelly ug nakasabot ra hinuon sa mga lakang nga gipatuman kay alang man kini sa kaluwasan sa tanan. Kasi para naman sa atong kaayuhan, di ba? Sumusunod na lang tayo sa unsay mga protocols. Ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.